Hi guys, madsong hapon na ko diri sa moto guys. Kani nga moto dool rin diri sa among asa at mara sa among balay. Naabot ko diri kay nangita ko tambal ni mama, kanang herbal nga tambal ni mama, ma'am, kay naabot man ko diri sa kala man po ko aring moto. So mo ni siya ang view diri nga side sa kabukiran. Di ba guys? Mo ni siya ang view diri sa kamutuhan. So nila kang moto diri guys nga sa kaunon, ang pagtungas lamang jud kay ngano, matik po ko tungas kay naanjay banakon ba. Kani din guys, mga manggahan ni siya guys. Mga manggahan ni diri sa sud ani mo ni siya diri ang ranso. Itawag ni siya ranso kay kani siya din guys. Kanang farm ni siya sa taga Cebu. Unya sa una okay pa ni siya kay kanang naay daghan pang mga mangga ba. Karon kay daghan ang mga nahitabo nga mga bagyo, mga unsa pa na din ha. So mga mangga uban na nga bali. Jawa na po na mga mangga. So mao din ni siya diri nga palibot guys. O di ba? Napod siya mashabog ani nga mo to guys. Gusto ko tungason kaso lang magsigbagot-bot sa Junel kay kuno ang naibanakon. Basta musakaran siya ko ana po ubang mga kamutuhan diri. Gusto ko musaka pero dugay ra ko gusto musaka. Ang problema lang si Junel kay di mo sugot kay unsa ako nagnaibanakon. So kanal siya din hang aside guys, mao na diha ang kauswagan. So mao na siya ang dapit sa kauswagan. Mao na nga moto. So moto na sa kauswagan ang nakita diri pero napay masabong jud ani nga moto guys. Problema lang kay dili ko ka tungas pa. Mangita pa kog tempo nga kuan pwede ko mutungas. Kanang nakita ninyo guys nga murag nga daghang lubi, mo na siya gitawag og farm oil. So palm oil na sa dito sa kausuwagan. Og mao ra to siya guys. Thank you for watching guys. Bye.